Dalagon ang Dios nining matahom na usab nga adlaw maayong adlaw kanatong tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Aniya na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magawali ug aniya na sab kita niining manindot nga adlaw karon. Padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an usab mga igsoon kundi sa Ginoo ug mga higala. Kini ang sulat ni Apostol Juan sa Juan Kapitulo 3 versikulo 1 paingon sa city. Naguluhan kini mga igsoon, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Akong pagabasahon, 1 Kapitulo 3, 1 paingon sa city. Ug diay usa ka tawo sa mga Parisiyo nga ginganlan si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabion ug mingon kaniya, "Rabi, kami nasayod nga ikaw mao'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gyud makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios ana uban kaniya." Ug si Hesus mitubag kaniya, "Sapagkat tinuod bagyon ako kanimo, gawas kun ang tawo igaanak pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa Dios." Ug si Nicodemo nangutana kaniya, "Unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tawo sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa tiguangkan siyang inahan ug mahimugso?" Ug si Hesus mitubag, sapagkat tinuod bagyon ako kanimo, gawas kun ang tawo igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Ang gianak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. Versikulo 7. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Praise God. Dalagon ng Dios migsoon siya mga pulong. Dinhi migsoon sa sulat ni Apostol Juan. Nagasulti siya mahitungod sa unsa ang pagkatao pag-usab. Praise God. Akong basahon og balik migsoon. 1:3 versikulo 1. Ug di usa ka tawo sa mga Parisiyo nga ginganlan si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. Kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabion ug mingon kaniya, "Rabi, kami nasayod nga ikaw mo usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gyud makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kung ang Dios ana uban kaniya." Praise God. Versikulo 2. Dinhi migsoon, mato pa adunay usa ka tawo sa mga Parisiyo, mato pa nga ginganlan nga si Nicodemo. Ug mato pa si Nicodemo usa siya ka punuan sa mga Hudiyo. Usa siya sa pangulo usab, no? Kauban sa mga kaparian o mga Parisiyo usab nga sa maong panahon sa atong Ginoong Jesucristo, sila maigsoon ang maigsoon sa pamunuan diya sa templo maigsoon sa mga Hudiyo. Mato pa maigsoon kining tawhana, versikulo 2, 1:3 versikulo 2, kining tawhana miadto kang Hesus sa takna sa kagabion ug mingon kaniya, "Rabi, kami nasayod nga ikaw mo'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gyud makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kung ang Dios ana uban kaniya." Praise God. Mo kini migsoon ang gisulti ni Nicodemo sa Ginoong Hesus nga matupad niya migsoon sa panahon sa usa ka gabi niya ana migsoon si Nicodemo niadto migsoon sa atong Ginoong Hesus. Tungod kay sila maigsoon gidid-an man sa mga
punuan usab nga mga Hudiyo sa pakigsandurot maigsoon sa atong Ginoong Hesus no? Sa maong panahon tungod kay ang atong Ginoong Hesus ang mga Parisiyo maigsoon sila kadaghanan kanila maigsoon nasina sa atong Ginoong Hesus tungod sa iyang paghimo og mga katingalahang mga buhat o sa iyang paghimog mga milagro. Usa sa ilang kauban kini si Nicodemo maigsoon niadto sa takna sa kagabion aron nga walay makakita kaniya no agi o paglikay sa iyang mga kauban nga mga Parisiyo usab nga nagdili sa katawhan sa pagpaduol sa atong Ginoong Jesucristo no. Usa mato pa dinhi maigsoon si Nicodemo niadto siya maigsoon sa atong Ginoong Hesus nakigsulti siya o nakikita siya maigsoon sa personal sa atong Ginoong Hesus. Mato pa niya dinhi maigsoon, Rabi, bersikulo 2, kami nasayod nga ikaw mo usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. So iyang gisulti maigsoon nga sila nga mga Parisiyo usab naibalo sila nga ang atong Ginoong Hesus ato pa usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kaya matapakyaw wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kung ang Dios ana uban kaniya. Praise God. So sa ilang nga nakita maigsoon sa ilang nasaksihan sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus nga mga milagro, mga katingalahan mga buhat. Mato pa maigsoon sila kumbinsido maigsoon. Mato pa nga ang atong Ginoong Hesus siya usa ka magtutudlo nga gikan gyud sa Dios. Usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kaya wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kung ang Dios ana uban kaniya. Praise God. So ilang klaro kayo mga igsoon no. Tungod sa mga milagro nga gipakita maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang gipamuhat nga mga katingalahang mga buhat maigsoon sama sa ang mga masakiton iyang gipang-ayo maigsoon mga sanlahon nangahindo nangayo gikan sa ilang sanla, ang uban mga bakul nakalakaw mga igsoon o aduna gani mga namatay nga nabanhaw. Praise God, hallelujah. Diha nila nakita maigsoon ang milagro sa Dios maigsoon pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Ug mato pa nila maigsoon wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kung ang Dios ana uban kaniya. So diha nila maigsoon na suta o ilang nakita gayud maigsoon ilang nasabtan nga ang atong Ginoong Hesus usa ka magtutudlo nga ang Dios maigsoon nag-uban kaniya ana kaniya. Praise God, hallelujah. Bersikulo 3, og sis mitubag kaniya sa pagkatinuod magyan ko kanimo gawas kun ang tao iganak pag-usab dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Praise God. Ato pa maigsoon sa atong Ginoong Hesus og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magyan ko kanimo gawas kun ang tao igaanak pag-usab gawas kun ang tao maigsoon matao pag-usab. Hallelujah. Mabag-o sa iyang pagkatao. Praise God, hallelujah. Diha maigsoon sa paagi nga espirituhanon. So ang pagkatao pag-usab mao ang pagkabag-o sa usa ka tawo maigsoon gikan sa iyang pagkatawhanon gikan pa sa pagkaunudon paingon maigsoon pagkabalhin sa pagka-espirituhanon. Hallelujah. No? O pagka-Dios no. Praise God. Gikan sa pagkaunod nun o tawhanon na ang tao maigsoon makasasala kinahanglan nga mabag-o siya maigsoon matao siya pag-usab mausab siya igaanak siya pag-usab adunay kabalhinan
diha maigsoon sa pagkatawhanon o pagkaunod ngadto maigsoon sa pagka-espirituhanon o pagka-Diosnon. Praise God, mo kini maigsoon ang matao pag-usab. Mato pa, gawas kon ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Kung ang tao maigsoon nga unodnon, tawhanon, dili maigsoon mabuksan ang iyang kasing-kasing, ang iyang salabutan o ang iyang hunahuna sa butang espirituhanon maigsoon, dili gid siya makasabot maigsoon sa buhat sa Dios. Tungod kay ang buhat sa Dios espirituhanon man. So kung ang tao maigsoon ana siya sa kahimtang sa iya lamang nga pagkatawhanon o natural nga pagkaunod nun o kalibutanon nga kahimtang, dili niya masabot maigsoon ang espirituhanong mga butang nga buhat sa Dios. Busa kinahanglan maigsoon mato pa dinhi, kinahanglan nga matao pag-usab aron ang tao maigsoon makakita sa ginharian sa Dios, makakita, makakaplag. Kinahanglan nga ang tao maigsoon mausab, mabag-o, mabalhin siya maigsoon gikan sa iya nga pagkatawhanon, kalibutanon, unodnon, mabalhin siya ngadto maigsoon sa pagka espirituhanon o pagka-Diosnon, aron siya maigsoon makakita sa ginharian sa Dios, makakita, makakaplag, makadangat maigsoon, mahibalo, no? Makabalo siya maigsoon, mahiadto siya maigsoon sa ginharian sa Dios. Praise God, hallelujah. Busa nga si Nicodemo maigsoon sa daghan mga Parisiyo, usa siya maigsoon sa nahibalo maigsoon, nakakaplag maigsoon sa gisulti sa atong Ginoong Hesus nga ginharian sa Dios. Tungod kay iyang nasabtan maigsoon ang mga buhat sa Dios, sa diha nga ang Dios nagahimog mga milagro, iyang nailhan maigsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo ana ang Dios naguban kaniya. Praise God. Nga ang atong Ginoong Hesukristo usa ka magtutudlo nga gikan gyud sa Dios tungod sa mga buhat nga katingalahan, sa mga milagro nga gipanghimo maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Busa nga siya maigsoon nakikita gyud maigsoon, hallelujah, sa atong Ginoong Hesukristo. Naningkamot maigsoon nga iyang mahinagbo maigsoon ang atong Ginoong Hesus. Busa nga niadto gani siya maigsoon sa takna sa kagabion. Hallelujah. Ug tuod man maigsoon, hallelujah, siya gipasabot maigsoon sa atong Ginoong Hesus nga kinahanglan gayud ang tao ianak pag-usab, matao pag-usab maigsoon aron na siya makakita sa ginharian sa Dios. Versikulo 4. Og si Nicodemo nangutana kaniya unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso? Praise God. Mo kini maigsoon ang gisulti ni Nicodemo. Isip usa ka tawhanon maigsoon si Nicodemo ang iyang pagsabot maigsoon, iyang gipaagi usab maigsoon ang pagsulti sa atong Ginoong Hesus sa natural nga paagi o literal nga paagi maigsoon. Mato pa kung si Nicodemo nangutana kaniya unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya. Praise God. So unsaon man kuno nga ang usa ka tawo nga tigulang na matao pag-usab, igaanak pag-usab. So ang iyang gisulti maigsoon sa gipamulong sa atong Ginoong Hesus nga matao pag-usab aron makakita sa ginharian sa Dios maigsoon. Nagiskot kini maigsoon
sa espirituhanon mga butang. Hallelujah. Diya sa pagka buhat may igsoon sa espiritu. Hallelujah. Buhat sa Dios. Diya sa espirituhanon nga paagi. Praise God. Mato pa din ni padayon ta migsoon bersikulo 4. Og si Nicodemo nangutanay kaniya unsaon man sa pagkahimo nga iganak ang tao sa tigulang na siya, makasulod pa ba siya pag-usab sa tagwangkan siyang inahan ug mahimugso. So mo kini migsoon. Yang nga gisulti ang natural nga paagi nga pwede pa ba di ay nga igaanak ang tao nga tigulang na? Pwede pa ba nga musulod siya og balik ng igsoon sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso ug unya ipanganak ug otro may igsoon mataw pa usab? Praise God. So dili may igsoon. Bersikulo 5. Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod bagyon ako kanimo gawas ko ng tao iganak sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. So dinhi may igsoon gipasabot sa atong Ginoong Hesus nga ang pagkatao pag-usab o unsa ang igaanak pag-usab mao may igsoon nga og si Jesus mitubag sa pagkatinuod bagyon ako kanimo gawas kung ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu. So kinahanglan may igsoon mao ang pamaagi nga ang tao matao pag-usab diha may igsoon sa espirituhanon nga paagi nga mao ang giisgutan sa atong Ginoong Hesus nga kinahanglan igaanak pag-usab ang tao aron nga makakita siya sa ginharian sa Dios, aron siya nga makakaplag sa ginharian sa Dios o mahibalo may igsoon. Hallelujah. Sa ginharian sa Dios kinahanglan nga mataw siya may igsoon pinaagi matupag awas kon ang tao igaanak. So mo lamang kini ang bugtong paagi matupag gawas kun ang tao. So wala na laing paagi may igsoon nga ang tao igaanak may igsoon pag-usab pinaagi may igsoon nga igaanak siya sa tubig. Kinahanglan nga mahimugso siya may igsoon igaanak siya sa tubig. Muagi siya may igsoon mugula siya gikan sa tubig. Praise God. Mao kana may igsoon ang simbolo sa bautismo sa tubig pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Ang atong Ginoong Jesucristo siya mismo siyang kaugalingon may igsoon nagpabautismo siya may igsoon kang Juan. Praise God. Matupa sa diha may igsoon nga atong Ginoong Hesus gi bautismohan siya may igsoon ni Juan. Matupa si Juan nisulti kaniya nga siya gani ang angay unta nga bautismohan may igsoon sa atong Ginoong Hesus. Apan matupa sa atong Ginoong Hesus atong basahon may igsoon sa Mateo kapitulo 3 versikulo 13 paingon sa 15. Kung niagtong panahuna si Jesus gikan si Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismohan ug ikaw na hinuon ang miani kanako. Bersikulo 15. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong ug siya mitugot na lang. Praise God. Unsa mato pa may igsoon ang gisulti sa atong Jesus. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Ang pagpabautismo dai may igsoon sa tubig. Ang atong Ginoong Hesus nagpabautismo siya may igsoon dito sa suba sa Jordan sa kang Juan Bautista sa 1:3 versikulo 13. Ug mato pa mao kini buhat may igsoon sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So aya lamang mahimo nga matarong ang usa ka tawo may igsoon
Sa diha may igsoon nga mabautismohan siya may igsoon sa tubig sama sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. O ang mga apostoles gisugo sa atong Ginoong Hesus nga bautismohan nila ang mga katawhan. Ug tuod man sa atong mabasa may igsoon sulat sa mga buhat, ang mga apostoles nang pabautismo may igsoon, nang bautismo sila sa mga katawhan pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Buhat 2:38, babasa ka na sa buhat 8, buhat 10, buhat 19. Ang mga apostoles, silang apostol Pedro, silang apostol Pablo, ipangbutismohan nila may igsoon ang mga tao nga nituo si Ginoo. Sa diha nga naghinulsol sila, gibautismohan sila sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God. So gibautismohan sila sa tubig. Praise God. Kay matod pa sa atong Ginoong Hesus, balik ta sa atong teksto 1:3 versikulo 5, ug si Jesus mitubag, sapagkat tinud sa pagtinud ko kanimo, gawas ko ng tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Human maigsoon nga ang tao igaanak mugula si maigsoon gikan sa tubig, sa bautismo sa tubig pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Uban usab niya na maigsoon, sunod niya na kinahanglan nga mataw usab siya maigsoon diha sa espiritu. Madawat niya maigsoon ang bautismo usab sa espiritu. Mato pa, kay kung dili maigsoon siya mataw, dili siya igaanak gikan sa tubig, diha sa bautismo sa tubig o bautismo sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Ato mabasa maigsoon sa buhat 1. Din nagisgot din ni maigsoon ang atong Ginoong Hesus sa bautismo sa Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. Buhat 1, versikulo 4 paingon sa 5. Og samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundi sa pagpaabot sa gisaad sa amahan, nga mato pa niya inyong nadungog gikan kanako. Kay siwan sa pagkatinuod nagapabautismo sa tubig, apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Praise God. Mato pa sa atong Ginoong Hesus maigsoon nga siya sa versikulo 4, samtang diha siya uban kanila, kauban siya maigsoon sa iyang mga tinun-an, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem. So dili sa sila maigsoon manglakaw gikan sa Jerusalem, human sa pagkayab sa atong Ginoong Jesucristo, sa diha nga gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pagwali sa maayong balita. Praise God. Kay mato pa din ni maigsoon, kung dili sa pagpaabot sa gisaad sa man, ilaw sa nga paabuton maigsoon ang gisaad sa Dios maigsoon nga ilang mabatunan ug mato pa kini maigsoon ang mga saad ang Espiritu Santo ug mao kini ang gahom. Sa bersikulo 8, buhat 1 bersikulo 8, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha kakaunsaran na kamo sa Espiritu Santo, ug kamo mauna unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug hantod sa kinatungyan siyuta. Praise God. Mao kini maigsoon, hallelujah. Ug sa buhat 2 maigsoon, din ni maigsoon mao ang pag-abot sa Espiritu Santo maigsoon sa diha sa adlaw sa Pentecostes. Praise God, hallelujah. Sa versikulo 1 paingon sa 4 atong basahon maigsoon pag-abot sa Espiritu Santo. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan na nagkatigom sa kadapit, mao kini maigsoon ang mga tinun-an nga gisultihan sa atong Ginoong Hesus nga pabilin una sila maigsoon sa Jerusalem, hantod nga madawat nila ang gisaad sa amahan, gisaad sa Dios nga mao ang Espiritu, mao ang gahom. Ug sa kalit may miabot sa nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros nga makusog sa hangin, ug kini mipuno sa tibok balay diin dito sila na naglingkod, ug diay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagalaing-laing pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Praise God. Mo kini maigsoon
ang pag-abot maigsoon sa Espiritu Santo. Hallelujah. Busa nga mao kini maigsoon ang gikinahanglan nato kitang tanang mga katawhan karon maigsoon. Aron kita maigsoon makasulod sa ginharian sa Dios, kinahanglan nga mao kini ang angay nato nga buhaton maigsoon. Sama sa gihimo ni Nicodemo sa diha maigsoon nga niduol siya, nakikita siya maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo. O gipasabot siya maigsoon sa atong Ginoong Hesus nga kinahanglan nga ang tao kinahanglan matao pag-usab aron makasulod siya maigsoon sa ginharian sa Dios. Hallelujah. O mataw pinaagi maigsoon sa tubig o sa espiritu. Hallelujah. Versikulo 5. Og sus mitubag sa pagkatinuod magyan ko kanimo, gawas ko ng tao iganak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Busa igsoon o higala kung ikaw karon sa imong nga kaugalingon nagduha-duha sa kaluwasan nga imong di paningkamutan usab nga madawat diha sa Ginoo. Apan kung imong atong masabtan ang mga pulong sa Dios nga nagtudlo kanato sa paagi unsaon nga kita makasulod sa iyang ginharian, unsaon nga madawat nato ang gisaad sa Dios nga ginharian sa langit, unsaon nga makauban kita kaniya, kinahanglan igsoon higala nga kita maigsoon igaanak usab sa tubig ug sa espiritu. Ug sa diha nga buhaton nato kini maigsoon, magpabautismo kita sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo aron mapasaylo ang atong mga sala, sa buhat 2:38 atong mabasa maigsoon. Hallelujah. Sa diha nga ang mga katawhan nangutana maigsoon sila sa mga apostoles kunon sa ilang pagabuhaton, sa diha nga sila giwalihan ni Apostol Pedro aron nga mapasaylo ang ilang mga sala. Ang sulti ni Apostol Pedro maigsoon sa buhat 2 atong basahon, buhat 2 versikulo 36 paingon sa 39. Busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo ug Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa krus. Ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing, ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, maigsoon unsa may among pagabuhaton. Praise God. Sa diha maigsoon nga ang mga katawhan sa Israel nasayod sila maigsoon sa diha nga gipasabot sila ni Apostol Pedro nga ang atong Ginoong Hesus nga ilang gipalansang sa krus maigsoon mao ang Kristo, mo ang dinihog sa Dios maigsoon. Hallelujah. Siya ang Ginoong Dios. Siya raw usab ang Dios maigsoon, ang atong Ginoong Hesus. Versikulo 37, ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing, ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nagyon, maigsoon unsa may among pagabuhaton. Nangutana sila maigsoon unsa may ilang buhaton aron mapasaylo sila maigsoon sa ilang mga sala nga nahimo, sa ilang dako nga kasaypanan maigsoon sa pagpalansang sa atong Ginoong Hesus. Versikulo 38, ug si Pedro mitubag kanila, pag inusol kamo ug pabautismo kamo ang matagos sa kanino sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Praise God. Hallelujah. So isugo sila maigsoon ni Apostol Pedro sa paghinulsol o sa pagpabautismo maigsoon ang matag-o sa kanila matupad pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, iyang ngalan maigsoon. Hallelujah. Aron nga ilang madawat ang kapasayloan sa ilang mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Human ini madawat usab nila maigsoon ang balaang Espiritu Santo. Hallelujah. So
bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo sa tubig o ang bautismo sa Espiritu Santo. Versikulo 39, kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atuwa sa layo sa matag usa nga pagkatawgon si Ginoo nga atong Dios. Praise God. Kining may isuon nga pulong sa Dios madto pa diha may isuon ang saad sa Dios. Hallelujah. Sa matag usa kanato madto pa tanan sa matag usa nga pagkatawgon si Ginoo nga atong Dios. Ang saad may isuon. Hallelujah. Sa kaluwasan, ang saad sa ginharian sa Dios may isuon. Adiin kita makasulod. Hallelujah. Pinaagi may isuon sa diha nga atong himuon, atong buhaton may isuon nga kinahanglan kita mutuman sa gisugo sa Dios nga kinahanglan kita igaanak sa tubig ug sa espiritu. Hallelujah. Aron kita makasulod sa ginharian sa Dios. Versikulo 6, ang igaanak sa unod-unod man ug ang gianak sa espiritu man. Praise God. Dinhi may isuon gisulti sa atong Ginoong Hesus nga ang igaanak sa unod o ang tao nga mataw sa natural diya sa unod may isuon unod man. So mataw nga unod nun tawhanon. Ug ang gigaanak sa espiritu man. Ug ang gigaanak sa espiritu mo kana may isuon ang atong buhaton, atong paningkamutan nga kinahanglan igaanak kita sa espiritu. Kasi diya nga maianak kita may isuon sa espiritu. Mato pa mahimo usab kita nga espiritu man, mahimong espirituhanon. Versikulo 7 katapusan. Ayaw kahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan na igaanak kamo pag-usab. Praise God. Mato pa ni ni Ginoong Hesus sa kang Nicodemo, ayaw kahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. So ang maong mga pulong sa atong Ginoong Hesus dili lamang kang Nicodemo kundi alang kanato usab kitang tanang mga katawhan karon sa atong panahon. Kitang tanan nga mutuo sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan nga atong buhaton, atong himuon unsa ang iyang gisulti nga gikinahanglan, unsa iyang gisugo nga kita mataw pag-usab mag-igsoon. Hallelujah. O igaanak pag-usab. Praise God. O mahimo kita nga bag-o nga tao maigsoon. Sa diha maigsoon nga kita mudawat sa bautismo sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Kristo o ato sang madawat ang Espiritu Santo sa Dios. Ang bautismo sa Espiritu Santo. Praise God. Hallelujah. So mo kana ang paagi maigsoon nga kita makasulod sa ginharian sa Dios, ang pagkatao pag-usab o ang pagka-born again sa English maigsoon, dili nato mabatunan, pinaagi maigsoon sa mga pagsulod nato sa mga kasimbahanan o pagsulod nato sa unsa man relihiyon, kun dili maigsoon ang pagkatao pag-usab ato kining mabatunan, ato kining madawat sa diha nga kita mutuman sa pulong sa Dios. Diya sa balaang kasulatan nga kinahanglan kita magpabautismo sa tubig, pinaagi siya ngalan, maginulsol kita, mangayo kita pasaylo sa atong mga kasalanan, o atong dawaton ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. O gunya pagkahuman niya na maigsoon, ato usang dawaton ang bautismo sa Espiritu Santo. O mao ka na maigsoon ang kinatibuk-an o pamaagi nga mao lamang ang gihatag sa Dios nga paagi sa tao sa matag usa kanato aron kita makasulod sa iyang ginharian. Hallelujah. Versikulo 5, 1-3 versikulo 5, og si Jesus mitubag sa pagkatinuod Ginoo ko kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Kung dili nato matuman maigsoon kining maong mga pulong sa Dios, dili kita maianak, dili kita mugula maigsoon pinaagi sa bautismo sa tubig,
o dili kita ianak sa Espiritu Santo, dili nato madawat ang gasang Espiritu Santo o batismo sa Espiritu Santo, dili kita magsuon makasulod sa Ginoong si Dios. Sa laktod magsuon, dili kita makadawat niya ng kaluwasan. Hallelujah. Ang gitagana sa Dios sa matag usa. O sa gikinahanglan nato magsuon, may baluan, masabtan nato ang mga pulong sa Dios. Labaw na sa iyang pulong mahitungod sa pagkatao, pag-usab. Ug mo kini karon na atong ginatun-an sa 1 kapitulo 3, 1 paingon sa 7, versikulo 7, ayaw ikahibulong ang akong pag-iyon kanimo, kinahanglan nga igaana kamo pag-usab. So gikinahanglan gyud sa matag usa kanato maigsoon. Ikaw, ako, kitang tanan nga mudawat sa atong Ginoong Jesucristo, motuo kaniya, musalig kaniya nga maoy atong bugtong Dios ug mangluluwas, kinahanglan nga kitang tanan igaanak pag-usab, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang tubig nagsimbolo sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Diya sa buhat 2:38, buhat 8, buhat 10, buhat 19, silang tanan may isuon nga ang mga apostoles nagbautismo kanila sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo o sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Diya sa tubig. O pagkauman may isuon, nadawat nila may isuon usab ang Espiritu Santo. Hallelujah. Sumala sa atong nabasa sa buhat 2, versikulo 4. Ang una nga nakadawat sa bautismo sa Espiritu Santo, mao maigsoon ang mga apostoles, ug ang mga apostoles usab, sila usab maigsoon nagatudlo niini maigsoon sa mga uban pa nga mga tinunan o mga Kristohanon sa pagdawat usab sa samang paagi. Sa diha may isuon nga sila na nagampo uban kanila may isuon nga sila makadawat usab sa Espiritu Santo. Mabasa nato buhat 8, versikulo 15 paingon sa 17. O nga sa ilan ng pag-iabot na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Dito kini migsoon sa Samaria. Kaya wala pa man kanila hingkon sarani ini ug sila igo man lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. So nabautismohan sila migsoon. Ang mga katawhan sa Samaria migsoon, idawat sila sa bautismo sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Mato pa bersikulo 16. Kaya wala pa man kanila hingkon sarani ini ug sila igo man lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Versikulo 17, og sila gipandungan nilag mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo. So nakadawat gid sila maigsoon sa Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. Sa buhat 19, si Apostol Pablo sa maigsoon, ato sang basahon maigsoon buhat 19. Si Apostol Pablo dito siya maigsoon sa Corinto, mato pa maigsoon sa Episo. Buhat 19, 1 paingon sa 6. O samtang dito si Apollo sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan ibabaw na iabot sa Episo. Diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo. Og sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga adunay day Espiritu Santo. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo miingon, si Juan nagabautismo sa bautismo sa paginulsol nga nagaagdas katawan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pagkang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini sila gipang bautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Versikulo 5. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila og sila na nagpanulti sa laing pinulungan o naghimog mga propesiya. Sila maigsoon gipandungan ni Apostol Pablo pagkahuman nga sila nidawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus.
ug matupa sila maigsoon nakadawat sa Espiritu Santo. Ug sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila ug sila na nagpanulti sa laing pinulungan ug na naghimog mga propesiya. Praise God, hallelujah. So mao kini maigsoon ang kasaysayan nga diin maigsoon ang mga katawhan sa Dios gikan sa mga apostoles ug uban pang mga tinun-an unang mga Kristohanon maigsoon sila gipangbautismohan gayud maigsoon sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Hesus o sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unya maigsoon pagkahuman nidawat usab sila maigsoon sa gasang Espiritu Santo. Nadawat nila ang bautismo sa Espiritu Santo. Praise God. Mao kini maigsoon ang sugo sa Dios nga kinahanglan ang matag usa kanato igaanak pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu aron kita makasulod sa ginharian sa Dios. Praise God. Dalaygon ang Dios maigsoon siya mga pulong hinautang matag usa na panalanginan karon sa mga pulong sa Dios nga atong ginaambitan o atong ginatun-an ang sulat ni Apostol Juan sa 1 kapitulo 3 uno paingon sa city. Ang uluhan maigsoon kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Kinahanglan nga kitang tanan igaanak pag-usab maigsoon aron kita makasulod sa ginharian sa Dios. Praise God. Dalaygon ang Dios maigsoon siya mga punong hinautang matag usa dugang na usab nga espirituhanong kahibalo ang atong nakabot nini mga adlaw atong batunan sa atong gitun-an may tungod sa ang pagkatao pag-usab o ginaot ang matag usa padayon kita nga magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi nini maigsoon ang Dios magahatag kanato dugang kadasig kalig-on sa atong pagtuo o makapadayon kita sa pagpangalag kaniya hangtod siyang pagbalik. Dalaygon ang Dios magpalain kanatong tanan ug daghang salamat.